Udto kayong hapon sa inyong tanan mga higala. Ako'y nakita nga video, nag-live siya, nakakita siya sa usa ka born again nga nagsulti og walay relihiyon makaluwas. Iyahang gi pangutana kung ngano daw giatake ang iyang simbahan, pinaagi sa pag-ingon nga walay relihiyon makaluwas. Tungod kay ang doktrina sa ilaha igsoon, ang relihiyon maoy makaluwas nila. Actually, kini magud ang relihiyon maoy makaluwas nila. Kung sa pa ba deceptive ang paghatag og komento sa pag-ingon nga ang relihiyon makaluwas. Ngano man kay kung yung tag-relihiyon magud nga makaluwas, but pasabot ana naa ni connection kang Kristo. Kasi Kristo man ang manluluwas. So, ang Kristo siya ang gitawag og source and cause of salvation. Ang simbahan or ang relihiyon mo ni ang gitawag og instrumental cause of salvation. So, buti pasabot kung yung tag-salvation ang objective sa cause and source of salvation o kadtong instrumental cause of instrumental salvation. Kanang duha ang objective salvation same. Pero ang gitawag og source nga makahatag og pagluwas sa tao, pinaagi ni anang maong gitawag relihiyon, mao ni ang atong Ginoong Jesucristo. So dili pwede nga ato ang i-present nga ang relihiyon makaluwas outside Christ, no. Dili pwede na kung sa kuan pa walay kung argumento na nga binangag ba kumbaga. Dili na pwede mga sir ug mga ma'am. So kung ang relihiyon makaluwas, connected na kang Kristo. Ano ang simbahang Katoliko maingon man ta nga ang relihiyon makaluwas tungod kay kining simbahan na connected sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kining simbahan na founded by Christ. Kanang inyong pundok di man na makaluwas, kanang inyong giingon nga ang among tawag in relihiyon di man ni makaluwas, pangbiyain ninyo na kay wanay pulos. Biyain ninyo na mga pundok kay wanay pulos. So nga naman kay kabalo sila nga ang ilang pundok nga ilang gipasakupan gitukod lang og tawo. Mao man ni punto. Nganong tawag anang makaingon man sila nga wala rin makaluwas tungod kay kabalo sila nga ang pundok nga ilang gipasakupan ming sulpot lang, ming buto lang daw resulta sa lipak sa panahon after the 16th century. So mao ni sila. Nya pagkaman ilapag yung libog-libogon ang mga terminong gamiton para tawag ining mailad lang ta para inon lang tinuod sila, di ba? Okay, continue na to. Simple lang nga pag-una-una igsoon. Pinakasimple. Tanan kita nagtuo nga ang atong kaluwasan pinaagi lamang sa dugo ni Kristo Jesus. Actually wala man ti supa ka na kay mo man pagtuo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Walay makahimo sa kaluwasan gawas lamang sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ang problema ninyo, kay dili mo motuo sa mga instrumento ni Kristo nga iyang gipadayag or iyang gihatag ang kaluwasan. Unya, ang pait pa, ang pinakadako pang problema, kay ang Kristo nagtukod sa iglesia nga gihimo ng instrumento para gitawag to og maluwas, ang inyong gihimo naging kompetensya mo. Ang inyong gihimo nakigtupong mo o nakipantay mo. Nagihimo pag yun ninyo nga, gawas nga nakikompetensya mo, gigamit pag yun ninyo ang iyang ngalan. Buti pasabot, gikawat ninyo ang iyang otoridad. Kumanay point na. Gikawat ninyo ang kanabitang authority ni Kristo ba? O niya pagkahuman, gikawat ninyo, nagpatuupod mo nga, kamupod iyan ni Kristo. Pero sa tinuod lang, kamuan nagpaka-Kristo. Nga naman kay, samtang manulti mo, samtang mamulong mo, samtang mangumberter mo og mga inosenteng Katoliko, buti pasabot, nagpaila mo nga, kamupod, pinaagi ninyo maluwas ang tao. Wrong! Nga naman kay, kamo, musugot tag sa dili, mura mong uhong, nga, resulta lang slipak, buto lang kalit ba? So, mauna, sumituot ha, ang simbahang Katolika, mo bitaw nga, every misa sa Katoliko mag-atubang na sa kuan mag-atubang na sa gitawag og altar Nya dito sa altar naa dito ang crucifix. Imahe ni Kristo nga gilansang sa krus. Ngano man kay mauna ang sentro nga pagtuo sa mga Katoliko. Naluwas ang mga Katoliko pinaagi sa kamatayon ni Kristo. O kana nga kamatayon objectively speaking para na sa tanang tao pero dili tanan midawat ana nga kamatayon. Kinamay gitawag og proseso nga aron madawat nato ng iyang kamatayon. In what way?
Upasakop pa sa iglesia. Kaya ingon bitaw niya, St. John chapter 10 verse 9, ingon pa niya, ang mupasakop nako, ang musulod, ang ikan nako, maluwas. Apan ang dili, impas naman mo sa gawas. So, alag-alag mo ingon mi nga maluwas mo. Nga naaman mo sa gawas sa iglesia gitukod sa tuwang Ginoong Jesucristo. Di ba? Oo. Kaysa may hawod, si Kristo o kamo, igo lang ang simbahang Katoliko, igo lang man gitawag og nagkutlo, subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika. Subay lang man rather, ang simbahang Katoliko subay nagtudlo lang subay sa gitudlo ni Kristo rather. Di ba? Ana lang eh. Oh, karon, continue na to. Mamaya sir ha, magbasa ta sa inyong mga comment. Ako lang ning humanon. ug sa iyang pinaagi sa iyang pagbayubay, pagpalansang dito sa cross, sa Kalbaryo sa cross. Kitang Karon, tinuod na nga kitang mga Katoliko, kami mga Katoliko. Ituotan ni ana nga ang tawag ining kamatayon ni Kristo sa cross mo na ang gitawag og source of salvation kumbaga. Ito mi anoy. Way Katoliko nga dili mo tuo ana, pero ang question ano sa mo na madawat? Mura bag nituo ko nga ang kanon makabusog. Ano sa makabusog kanang tuo ako puros? Dili pwede. Ako agi ng kanon ang pagkaon para mabusog ko. So, nituo mi, bisag ka mo, nituo mo. Kining mga amigo na to nga mga di Katoliko. Nituo sila nga ang kamatayon ni Kristo mao to ang nagluwas na to. Ang question, ano sa to madawat ang iyang kamatayon? Muna question, mo nang maingon ang simbang Katoliko, kami mga Katoliko, ang relihiyon makaluwas. Nga naman tungod kay ang dugo ni Kristo iyang gibutang anang iglesia ha. Aron si bisan kinsang tawo bisag unsa ka pula ng imong sala. Basta muduol ka lang mudawat ka iyon. Nya maningkamot sa pagkinabuhi subay sa gitawag og matarong ayon. Makadawat jud ka sa dugo ni Kristo pinaagi ni anang mga sakramento. Asa man man madawat sulod simbang Katoliko. Di ba? Dili sa gawa simbang Katoliko, kung muna ka sa gawa simbang Katoliko, sa may grasya mo madawat niya. Sige daw be, itudlo daw, makatudlo ba na sila og kwan? Makatudlo ba na sila og kining na ay gitawag og membro nila nga naluwas na? Nibalik ni ingon nga anayon mo na nga tong pundo kay maluwas na diha. Wala eh! Yung mga sa Katoliko na ano, na! Kisa man, sabihin mo rin niya. Di ba? Kadaghan nagpakita. Unya kung pag yun na, proven pag yun na scientifically. Mo ni ba? Dapat magtuon ni mo mga tawhana eh. Continue na to. ana igsuon ay nagkahiusa ug nagatuo ni ana. Walay bisan usa nga makaluwas nato kundi si Kristo lamang pinaagi sa iyahang pagpalansang didto sa cross. Actually, ang term na ginagamit na to, walay si bisan kinsa. Og walay si bisan kinsa pwedeng magpaila. Og walay laing gitawag og manluluwas gawas lamang sa ato ang Ginoong Jesucristo. Pero again, naa siya gihimong instrumento sa kaluwasan. Siya kani mismo pag ganaog niya unsa may gihimo niyang instrumento sa kaluwasan, pinakauna ang mahal nga Birheng Maria. Gigamit siyang tao. Unya kanang tawhan nga iyang gigamit, kanang bayhan nga iyang gigamit, di lang kay simple nga gigamit ang astos, no. Naagitawag anang incorporation kung baga ba, gi-incorporate niya ang kagalingon sa pinaagi sa pagdawat sa unod og dugo ni anang maong bayhana. Sa dihang tawag ang nagkinabuhi siya unsa may iyang gihimo ni gamit sa mga butang. Kay para gamiton niya sa gitawag pagluwas o tanawa tong nabuta tong buta. Mikuha siya og tawag anang abog niya iyang pahid sa mata ni adtong maong buta nakakita. Subuti pasabot ang paggamit og mga butang, ang paggamit og mga ilhanan sa pagpadayag sa gahom sa Dios, buti pasabot gigamit niya na as pagpadayag nga naa ang iyang gahom. Nga siya mismo ang manluluwas. Kung gigamit niya ng mga butang katong mga balas o sapato, tinapay gigamit niya. Unsa nakaha ning iyang simbahan? Nga mao ang iyang mistikong lawas, Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Mo bitaw ni iningon San Pablo, si Kristo ang ulo, ang simbahan mo ang iyang lawas, og siya mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao iyang lawas. Subuti pasabot, dili pwede nga ibuwag nato ang Kristo ang relihiyon. No, di pwede na ibuwag nato.
And at the same time, kining maong iyang iglesia mo niya ang nagbit-bit sa insaktong relihiyon. Nga naman kay religion is a system of faith and worship. O niya kanang faith, si Kristo nagtudloan na. Kanang worship, si Kristo gihapon nagtudloan na. Katong pag-ingon niya, do this in remembrance of me. Wala man na sa inyo. Nga naman, again, anak man musliking kawayan. Sige, continue na to. Ang pangutana karon, kung ang imong pagtuo ang simbahan maoy makaluwas nimo, daghan na daay kaayo ang imong manluluwas karon. Wa ni kasabot. Wa siya kasabot. Pag ingon nga ang relihiyon makaluwas, wa ni kasabot ni. Kay nagtuo siya nga lahi ang relihiyon na tinuod og ang Kristo. No. Mabato ingon, mo bitaw ni ingon San Pablo, si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas. Usara kay Kristo na. Mo bitaw mystical body tanawat ng gilutos ni San Pablo ang iglesia. Sa men hitabo, mga sir, mga ma'am. Sa dang gilutos sa San Pablo ang iglesia, kisa nihilak. Si Kristo, Saulo, nganong gilutos mo ako. Ngano man kay ang maong iglesia united kang Kristo eh. Dili buwag kang Kristo. Kaya kung buwag ni kang Kristo, buti pa sabot, way pulos king iglesia ha. O niya, kining maong iglesia, according to St. Paul, Colossians chapter 1 verse 18, siya mismo ang nagahatag og kinabuhi sa iglesia ng maong inglawas. Oh, kung saan man ni mo ron? Muna ba nga, muna kini mga tauhan na pag mutuo mo ini, mga sir ug mga ma'am, kung mutuo mo aning maong gitawag og mga punduka, ang mahitabuan na, sigurado gyud ta nga atong kalag matingkagul gyud sa impyerno. Kanang matingkagul man sa impyerno, tungod sa hinungdan na kining maong mga tawhan na nagtudlo og mga butang ang atong kalag ba impyerno. Mao man na. Intermission na ta mga sir ha. Greetings muna ta kay daghan na nagkadaghan na Sir Alan Jello, good morning. Sir John Navilok Daim, good morning. Sir King Bae, si Sir, good morning, good morning. Sir Ariel Navarro, yes sir, good morning po. Effective kaayo ang imong giingon nga tools of interpretation kay dili sila katubag ana og pangutan-on ang mga sulpot. Salamat kaayo sir, daghan kaayo mig nakatunan nimo sa Iglesia Katolika na sir og dili na ato gigamit lang ta sa Ginoo to tawag ining to present this argument and teaching nga naman tungod kay sa karong nga panahon kinahanglan og tabang Iglesia Katolika ilabi na sa pagpanalipod sa atong pagtuong Katoliko. Sir, ayun sir, di na ko mabasa ang imong kuan sir. Di na ko mabasa ang imuhang name. Yes sir, nibalik na kalos Ginoo tungod sa tabang sa itong mga kaigsuunan. Sir Yapo Cabana, sir, good morning. Sir Samuel Kayakay, good morning from Cavite. Sir John Rasen, good morning. Sir Marco Tion, Kabaktulan Tion, good morning, sir. Sir Henry Tony, yes sir, good morning. Basta mga anak sa liki sa kawayan na sulpot. Mauman. Ma'am Julian Pedrosa, good morning po sa imuhang tibuok ka pamilya. Okay, continue nato ni mga sir. After 30 minutes na ta ha. Then unya na po siguro mga launa or alas 2. Something mag-live na po ta. 30 minutes gihapon din ang ato ang main program pagka alas 6 sa gabi. Okay, sige, continue na to. Aduna pa ba'y isulti sa Biblia nga laing manluluwas? Gawas ni Kristo? Nya kisa lagi nag-ingon ninyo nga naa pa mila ang manluluwas. Kanang moingon nga ang tawag ini nga gitawag og ang relihiyon makaluwas. Nagpasabot ba kana nga among gibulag si Kristo, gihimo na mong lahi si Kristo kang relihiyon? Dili oy. Mano nga problema nga magbasa-basa ug tawag ining balang kasulatan maminaw sa gitawag og gisulti sa usa ka baruganan sa usa ka relihiyon unya pagka man di tarong og sabot mo ni resulta. Magbuot-buot og sabot. Again ha, dili bulag si Kristo og ang iyang iglesia. Dili bulag si Kristo og iyang iglesia. Continue na. Usa dakong sayo nga ingnon nimo nga ang simbahan o ang relihiyon maoy makaluwas nimo. Kasi nag-ingon nimo nga sayop, so sayop San Pablo. Sayop ang mga apostol, ikaw tama. Kasi may kuntuhan, ingon San Pablo nga walay makalimod unsa kadako ang tinago sa tong relihiyon. O say purpose naman nagpasakop sila aron maimpa sila. Unya, kapila nagitudlo na sa mga apostol si Kristo ang ulo, ang simbahan mo iyang lawas. Sao man nimo ron? So sayop sila. Kamo tama. Pagkabangag. Sige.
Ato ang i-continue. pagkadakong sayop higala. So sayop sa San Pablo, sayop tong tawag ng mga apostol kamo tama. Sus Ginoo ko in taon. Kung kanimo ang mga tawhana mo ato ang sundon, maigo ta sa giingon San Pablo. Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 bisan gani kami sa kaanghel magwalig ebanghelyo nga lahi sa manggiwali ipatonglo. Amo ni mga tawhana. Gabuot-buot tinuo pang sayop ang mga apostol. Wa gyud nasulat sa Biblia nga ang relihiyon maoy makaluwas. Naoy. Naa, implied lang. Naa. Implied lang siya. Oh, for example, unsa man lang tawag anang mingon tag nairilo makaluwas kanang ingon ni Kusuday. Saint Matthew chapter 16 verse 18. I will build my church. Kanang gingon niya nga my church connected na sa iya. So, bot pasabot nagtukod siya aron maimpas ang tao. Ipasakop niya aron maimpas ang tao. Kanang gingon ni Kristo Saint John chapter 10 verse 9. Ang musod agi kanako maluwas. Unsa man diin na? Kanang gingon niya agi kanako or musulod kanako maluwas. Unsa man na? Di reliyon? Unsa ang pagsulod niya? Pinaagi sa iglesia. Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Oh, kasi may tinuod ninyo, ikaw os Kristo. Di ba? Kanya, Sirach kapitulo 41 bersikulo 8, ang gingon sa balang kasulatan, sinilutan kabtong mga tao nga walay relihiyon. Nga, kasi may tuuhan ako, kamo. Tama ra pud lagi na sa inyo, kanang inyong pundok, gitukod lang nagkano. O man na. O man yung punto nila. Ayaw may iangin ang inyong kabuang. Ayaw may iangin ninyo, anak. Kaya kanang inyong pundok, gitukod lang nag mga Amerikano. Na patuuhon mo mi ana inyong butbot. Ay may patuuhan ang inyong butbot. Kung mga butbuton mo, ayaw may i-appeal. Kay mga Katoliko, na nagtinuod, pait pamanggani ang mga kabutog kaluwasan. How much more nga na kamo nga naas gawas? Di ba? Sige, continue na to. Kung ingon hinuon nimo nga adunay relihiyon nagtudlo sa tao sa kaluwasan, sa dalan sa kaluwasan paingon kay Kristo. Kana motuo ko sa imo. Naaraman din na. Di ba? Naaraman din na. So kung mitag na relihiyon nga nagtudlo may tungod sa dalan ng Kristo, ang problema ana kisa na relihiyon na. Daghang man nagtudlo. Unya ang relihiyon gitukod ni Kristo usa ra man ka buok. Unya kung dili tungod ana nga relihiyon na asa man ka nakakapla og Kristo. Subot ipasabot makaluwas lagi. Di ba? Di lang ka makakat-on o magkailakan Kristo kung wala na. Di ba? Mura ba og kanang sakwan pa ba kana bitong mura ba kana bitong kanang mukaon ka ba? Ihungit nimo, ibutang nimo ang kanon sa imong baba. Unsa may imong gamiton? Kung dili imong kamot, magamit ta kutsara. Di ba? Usa ka ba instrumento ba? Patong yung ganina, kanang instrumental ba? Nga gipadayag sa Dios nga iyang luwason ang to pinaagi ni ining maong mga butanga. Munang makaluwas kay na ay manluluwas. Di ba? O, kung mapasakop ti ini makaluwas ni ngano man kay naaman ang manluluwas. Ana ang punto ba? Muna ang point din ha. Sige. Pero kung ingon nimo nga ang relihiyon nimo maoy makaluwas nimo dakong sayop. Unsa di ay? Kanang inyong pundok, may makaluwas? No! Mali! Mali na. Makaluwas lagi ang relihiyon tungod ni Kristo. Muna punto. Makaluwas ang relihiyon tungod sa atong Ginoong Heso Kristo. Kay dili pwede ibuwag ang relihiyon nga tinuod og ang Kristo. Ngano man kay ang grasya sa kaluwasan iyang gibubo sa iyang relihiyon. Kamo kay dili man mo iya ni Kristo, subot pasabot ana, gyud may kaluwasan. Ngano man kay wa man diha ang grasya ni Kristo gibubo. Kinila lohika lang ha. Lisod man gani nga tawag ining magkakabuot og kaluwasan bisan pag naa sulod ka simbahang Katoliko kay grabe ka strikto. How much more og nakas gawas? Di ba? O pangutan-an na inyo kay kini siguro ba si pastor ini. O pangutan-an ni imong kagaligon toy. Kung tawag ining sarang ka ba o gigamit ba ka sa Dios sa pagpangluwas og tao? Di ba? Ya kung kini mga tawhan na mo ni atong tuuhan, sigurado gyud tingkagulo nga atong kalag padung sa impierno. Sigurado gyud na, sigurado.
Okay, continue last. higala. Unang-una, pakitai ko og teksto sa Biblia. Sa Bibliang Katoliko nga nag-ingon, ang relihiyon mao'y makaluwas. Sira Kapitulo 41, versikulo 8 nag-ingon, ang mga tao nga wala relihiyon sinilutan. So sa may opposite ana. Efeso Kapitulo 5, versikulo 23, si Kristo ang ulo, ang iglesia mo yung lawas, o si Kristo mismo ang manluluwa sa iglesia mo yung lawas. So sa may conclusion mo ana. Oh, ingon mo, may mabasa na aman lagi. Sige. Talata sa talata, teksto por Ano, gitubag na nako, Sira Kapitulo 41, versikulo 8, o Efeso Kapitulo 5, versikulo 23. teksto, tagai daw ko. Ug asa Ana. Assignment nimo na, ana. Basahan na. sa Catechism of Catholic Church na sulat nga ang relihiyon ninyo mao'y makaluwas nimo. Catechism number 846847, outside the Catholic Church there is no salvation. Nana. Pakitai daw ko. Nana. Ug kung adu naman, kana bunga lang sa tradisyon. Palusot. Unya kanang tradisyon man gud gitudlo nang sa mga apostol. 2 Tesalonica Kapitulo 2, versikulo 15 nag-ingon, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo, pinaagi sa pulong o sa sulat. Madisgrasya jud ka ang kalakin mo, toy. Sige. So bitaw na nga ang pulong sa Dios mo is haligi nato ug sandigangan nato para sa atong pagkatultul dito kay Kristo, paingon kay Kristo. Kanang giingon nga pulong sa Dios din na, Biblia na para sa inyo. Sa mga magubang Katoliko, pag nagpulong sa Dios manggod, refer manggod na sa skriptura o tradisyon. Sa pangunahon ng Katoliko ha. Kaya nga naman, kay daghang mga butang nga gisulat sa Biblia nga gipadayag sa Dios dito sa mga taong iyang gisugo. Kamo kay di mo iyang gisugo, manawa gipadayag sa inyo. Mabato ang mga apostol kaniadto after tawag ining nakitaan ang writings nila, pinaagi sa iglesia ang gitukod ni Kristo na determine na kini inspired written word of God ni. So nganong naka-determine man sa tungod sa statement or tawag anang information nga gihatag sa mga fathers na kung din sila ang nag-preserve sa tradisyon. Na kanang maong mga libruha inspired na. Dili pwede nga mag-exist ang usa ka gitawag og libro kung walay mo interpret ni ana. Ilabi na kanang basis of interpretation nga mao nang gitawag og sacred tradition. Problema ani mga tawan na sandigan na to pulong sa Dios ang naara sa unang-una Biblia ra. Wrong, mali na. Last part. Ang relihiyon igsuon dili makaluwas nimo ug nako. Unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga ang relihiyon di makaluwas. Ay hinoon. Tama man pud na para sa inyo ha kay kanang inyong pundok di magin itukod og Dios. Muna tama ra pud nga moingon mo nga walay relihiyon makaluwas kay kanang inyong pundok dili na gitukod og Dios. Mo man punto. Mo na punto mga sir mga ma'am. Tama ang ilahang giingon nga ang relihiyon dili makaluwas kay kanang ilang pundok or sekta nga ilahang gipasakupan di gyud na makaluwas nga naman gitukod lang man nagtawo. Kung kinsa gani ang magtutukod, moopod to ang manluluwas sa iyang gitukod. Si Kristo kay nagtukod man og iyang iglesia, ingon pang San Pablo, si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Kanang pundok ni Motoy, dili man si Kristo nagtukod ana, itukod man mga kano. Mao na inyong manluluwas. Amerikano inyong manluluwas. Muna tama ra pod nga di na makaluwas kay ang kanang mga kano, di man na mo'y manluluwas. Dili makaluwas nato ang relihiyon kun dili adu ayaw lagi mag-iangin ana inyong kabuang. Kanang inyong giingon nga dili makaluwas ang relihiyon inyo na. Nga naman tungod kay kanang inyong pundok di man gitukod ni Kristo. Sa mua, kung miingon mi nga di ang relihiyon di makaluwas, giinsulto na mo si Kristo. Nga naman kay ang Kristo man ang tukod ini nga siya man ang manluluwas. Niyabag mo ni. Okay. So mga sir mga mama, munang di ta kumpiyansa ani mo ang mga punduka nga naman kini mga punduka manggod. Kabalo ta kinsa nagpaluyo. Ang yawa mo nagpaluyo ni ining maong mga tawana. Mura ilang gi-discredit ba ang buhat sa tong Ginoong Jesucristo sa pagpangluwas. Kung man nagud namatay si Kristo. Nya ano sa amat madawat iyang kamatayon pinaggasing iglesia. Kay ingon pagani niya ang mosulod nako maluwas. Ang panang dili impas. Nya ingnon la, di na makaluwas. But-buto ni.
Nga naman kay si Kristo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Dili pwede kahimuon nato nga bakakon ang Kristo nga Ginoo nga giila. Ilabi nagkanang gitudlo sa balaang kasulatan. Okay?